Hapit na matuman ang pangandoy sa 14 anyos nga si Vicente Titing Mulato. Kinihuman nga gituman ni Gobernador Gwen Garcia ang iyang unang gisaad nga palapdan ang dan sa barangay Kaurasan nga mao'y iyang agian padulong sa eskwelahan. Niadtong adlawng Domingo, Oktubre 11, nagtagbo si Garcia og Titing sa ikaduhang higayon sa bukirang bahin sa lungsod sa Carmen. Kahinumduman nga unang nagtagbo si Garcia og Titing kaniadtong miaging tuig sa Kaurasan sa pagbisita sa gobernador sa iyang 15 anyos nga punuan sa Acacia nga gitanom niya kauban si anhing Mayor Virginio Binyong Villamor kaniadtong Nobyembre 4 tuig 2004. Sa ilang unang panagtagbo, mihatag si Titing og suwat sa gobernador ug iyang gisaysay nga gusto niya nga ayuhon ang pig-ut o gamay nga daan sa ilang barangay aron nga masayon na lang ang pagbiyahe paingon sa eskwelahan. Grade 9 na si Titing ug matud niya nga duha siya ka oras magbaktas paingon sa Kaurasan National High School diin siya nag-eskwela. Sa panahon sa ting-uwan, lapok og peligro gayud ang kalsada. Tungod ana, gipalapdan ni Gobernador Garcia ang kalsada una kini simentohon aron dili na maglisod og biyahe si Titing ingon man ang mga mulupyo sa maong barangay. Gani giinspeksyon ni Garcia ang kalsada kauban si Mayor Carlo Villamor ug ang iyang kamanghurang anak nga si Carissa Garcia. Gipahigayon ang ribbon cutting nga seremonyas diin sinyalis kini nga hapit na gyud matuman ang pangandoy ni Titing ug sa mga mulupyo nga masiminto ang kalsada sa maong barangay. Mihatag og rosa si Titing ingon sa iyang timaan sa pagpasalamat sa saad sa gobernador. Salamat nga iya gituman ang iyang gisaad namo diri nga tagini nga nausab na gyud ang kalsada diri nga sa una lisod karon sayon gyud. Mipasalig si Garcia ni Titing og sa mga barangay kapitanes sa Carmen nga human sa pagpalapad sa kalsada, isunod na dayon ang pagpasemento sa upat ka barangay nga mao ang Ipil, Upper Natimauan, Triunfo ug Kaurasan. Gobernador Gwen, sa imong tabang sa pag-ayo o pagpalapad sa kadalanan, dili namo hikalimtan nga sa imong pangatungdanan dako kag natampo nga kaayuhan dinhi sa kabarangayan sa Carmen. Dakong pasalamat ko kag Gwen nga iyang gipadayon ang nasugdan. Wala niya ingon nga staff niya mohimo sa glain iyang gisumpayan. Manang salamat kay Gob sa mao nimo nga mga plano sa katawhan sa Kaurasan Tuburan nga diin amo nakita nga ang ato karong provincial road lapad na kayo niya nagpadayon ang ilang pagtrabaho. Sa iyang bahin si Mayor Carlo Villamor nga nagsaulog sa iyang adlawng natawhan sa susamang adlaw, mipadayag sa iyang pasalamat sa gobernador sa iyang hingpit nga suporta ug pagbuo og mga proyekto sa lungsod sa Carmen. Matod sa mayor nga gawas sa water system nga proyekto, gilaoman sa mayor nga human sa road widening, sugdan na ang road concreting project sa maong lungsod. Salamat mi ni Gov na nakita man ninyo lapad na kayo daan dito. Not just that, isa si Gov nga kinalapad naman daan, iya sa pasimentoon. So hopefully next year, basin 3 kilometers, masiminto na sunod. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.